Matod pa sa Hebreo, Kapitulo 2, versikulo 14. Kung sa nag-iingon din tungod kay ang mga anak, mga tawo man nga adunay unod o dugo. Si Jesus usab nahimong sama kanila o miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Kung inyo yung ipamugos, nga si Virgen Maria adunay sala, mapalpak ang plano sa atong Ginoo. Nga naman, dili na ito makaluwas ang dugo, ang unod ni Ginoong Hesus nga gilansang dito sa cross. Kung aduna pa'y sala, kaya naman, matakdan man siya sa sala ni Virgen Maria. Mo 14:4, walay butang nga limpyo nga makuha gikan sa butang nga hugaw. Nga si Virgen Maria, mao may nanampon. Si Ginoong Hesus dito man mipuyo sunod sa siyang kabulan sa pagbuangka ni Virgen Maria. Sunod sa siyang kabulan nga pagpuyo ni Ginoong Hesus, matakdan siya kung hugaw pa to. Muna na ayaw ninyo ipamugos, nga si Virgen Maria makasasala.